Lin mabasan ba day relief goods? Awan kayo lang. Isugod nga giniitak dito tapno urayak. Ay, garabi matan awan ng tiyo sa amin. Ay, di man gaya mo ni Kapitan. Oo, ingat ipag-chismisan nyo dita. Nay, alam yan di relief goods yun, tatuman na kayon. Apay nga Kapitan sa bali ng ibarusakam. Nay, dito hindi kanyam. Katsam. Sige Kapitan, takatsak. Ada kanya yung di relief goods yun. Tuman na kayon ah. Uy, na high blood samat ni Kapitan.